Joel 1. Kini ang mensahe nga gisulti sa Ginoo kang Joel nga anak ni Petuel. Pamatian ninyo kini kamong mga hamtong na ingon man kamong tanang nagpuyo sa Juda. May nahitabo na ba nga sama niini sa inyong panahon o sa panahon sa inyong katigulangan? Isugilon kini ngadto sa inyong mga anak aron isugilon usad nila kini sa ilang mga anak nga mosugilon usad niini sa ilang mga kaliwat. Nagbanos-banos paghugpa sa mga tanom ang mga panon sa dulon. Ang mga tanom nga salin sa mga dulon gihurot pagkaon sa mga lukton. Pagmata na o panghilak kamong mga palahubog. Dangoy-ngoy kamong mga palainom kay wala na'y ubas nga himuong bino. Gihugpaan sa bagang panon sa dulon ang atong kayutaan, gamhanan sila og dili maihap, hait sila ngipon sama sa leon. Gihurot nilag kaon ang atong kaparasan o gipangpanitan ang mga kahoy igera busa nangaputi na ang mga sangan ini. Panghilak kamo sama sa dalagang nagbangutan tungod sa namatay niyang pamanhunon. Wala na'y trigo o bino nga ikahala dito sa templo. Nagbangutan ang mga pari kay wala naman sila ihalad ngadto sa Ginoo. Nangaupaw ang kaumahan o nagbangutan ang yuta kay nadaot man ang mga trigo, mikaging ang mga ubas o nangalaya ang mga olibo. Pagsubo kamong mga mag-uuma, panghilak kamong tig-atiman sa parasan, kay ang trigo, ang sibada, ug ang tanang tanom, nahurot ug kadaot. Patay na ang mga paras, nangalaya usab ang mga igera. Ingon man ang mga granada, palmera, mansanas, ug ang tanang kahoy sa kaumahan, ug nawad-ag kalipay ang katawhan. Kamong mga pari nga nag-alagad diha sa halaran sa Dios, pagsulog kamog sako ug panghilak kamo. Pangadto kamo sa templo ug pagbangutan didto sa tibuok gabi kay wala na'y trigo o bino nga ikahalad ngadto sa inyong Dios. Awhaga ang katawhan sa pagpuasa o pagtigom kamo. Tiguma usab ang mga kadagkuan o ang tanang nagpuyo sa Juda dito sa templo sa Ginoo nga inyong Dios o sangpita siya. Hapit na moabot ang adlaw sa Ginoo ug magdala kinig kalaglagan gikan sa labing gamhanan. Pagka makalilisang sa maong adlaw. Wala kitay nahimo sa dihang gilaglag ang atong mga tanom. Nahanaw ang kalipay diha sa templo sa atong Dios. Nanguyos ang mga binhi nga gipugas ug wala na kitay maani. Nangaguba na ang walay sulod nga mga kamalig. Nag-inga ang mga baka sa kaguol sanglit wala naman sila'y masibsib. Nagantos usab ang panon sa mga karnero. Nagsangpit ako kanimo o Ginoo kay nangalaya na ang mga balili ug ang kakahuyan na pagba sa kalayo. Nagtuaw kanimo bisan gani ang mga ihalas nga mananap kay nangahubas naman ang mga suba ug nangasunog na ang mga sagbot sa mga kamingawan.